Nahiya po ako na mag-share sa my life here just because I know that there's a lot of people that are suffering in the Philippines. Anyhow, I come to realize that why not, 'di ba? Kay nganong dili man ako i-share? So, it will give inspiration and at the same time, education, so we can educate and inspire more people, especially Filipino that are dreaming to go to America. Walk with me, mga kagwapa and kagwapo, mga tuta. Pasudlon ta mo sa military base. Eee! Winner lagi ka karon. Winner ka karon because you will be with me. Okay, mag-check ta sa atong doctor. We will see my OBGYN. A do ba do ba do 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 a do, yeah. Uy, Mickey Mouse naman kayo ng ending. Mga kagwapo, mga kagwapo, diri ko sa military base. Mao ni ang ilahang gate. Ipakita na ko sa inyo, ha. Okay? So, na yung mga eyes din ang side din ang dapit. Okay, pakita na ko sa inyo, ha. Mga kagwapa o mga kagwapo. Okay, mao ni diri sa military base. Awesome! Okay. Hi, sir! Good morning! Thank you! Hello, mga gwapa o gwapo. For today's video, mag-adto ta sa hospital. Of course, pag gwapa, kinahanglan nagapa-check up jud na regularly as much as I could. Mga kagwapa o mga kagwapo. Actually, sa tinuod lang, katuo kayo kung mga kagwapo o kagwapo, no. But then again, bawal mag-complain. Kailangan magpa-check up jud para ma-maintain ang beauty. And of course, mga kagwapo, mga kagwapo, diri ko sa military base. Mao ni ang ilahang gate. Ipakita na ko sa inyo, ha. Okay? So, na yung mga eyes din ang side din ang dapit. Okay, pakita na ko sa inyo, ha. Mga kagwapa o mga kagwapo. Okay, mao ni diri sa military base. Awesome! Okay. Hi, sir! Good morning! Thank you! Okay, para sa atong mga kagwapa o kagwapo din na diri sa military base, no? Sa tanang mga wala na kaila sa ako, I am a military spouse, mga kadato, for 10 years, ano no, 11 years. 11 years now. Sorry ah, kay I don't have voice because it's very cold over here. So, ano na yung mga sakit-sakit ginagmay. Pero, pag gwapa o gwapo ka, kailangan i-maintain jud ni mga dili ka magkasakit, mga kagwapa o kagwapo. You know why? Because health is wealth. So, kailangan, as much as we could, alaga